update aning Darin Tihano Kui mga kabrigada kay matod palagi miangko naman ni siya skrimen. Nga siya ay nagpatay aning sales lady nga si Charina Relativo mga kabrigada. O di atol sa gipahigay yung press con kagahapon. No, gibulgar to sa ato ang acting Chief of Police dire ato City Director mga higala Cebu City Police Office Colonel Antonieto kinini ang kanyete nga doon na lagi tato siya intensyon ngayang sunugon aron matago ang krimen mga kabrigada pero matod pa Darin Kuyu Kui miangko ni krimen kay na konsensyado nga report ipadangat Brigada Alan Tangkawan ibrigada mo Brigada Live Report. Ni angkon ang lalaking 25 anyos nga iyang gipatay ang sales lady sulod sa kwarto sa giabangang boarding house sa biktima sa barangay Bulacau, Cebu City niadtong Biyernes sa buntag, Agosto 2. Matod ni Police Colonel Antonito Cañete, ang acting city director sa Cebu City Police Office. Kini ang gisulti ni Darin Somosot Kui, 25 anyos, silingan sa biktima kinsa unang nadakpan sa Abiliana ug Inayawan Police Station human maalarma nga armado sa barangay Sambagdos, Dakbayan sa Sugbo. Dugang ni Cañete nga kumpleto ang gihimo sa PNP sama sa pagkuha sa mga swab sample sa patayng lawas sa biktima alang na sa DNA test. Ang suspek ug biktima nga si Charina Relativo silingan sila og boarding house niadtong higayuna. Nag-inusara si Charina sa kwarto kay ang kapuyo nga si Janji Enriquez miuna og lakaw kay may trabaho. Matod ni Kui, hubog siya dihang misulod sa lawak sa biktima mga alas 7 sa buntag. Sa iyang pagsulod giingong naligo sa banyo ang biktima nga si Charina nga wala manira sa pultahan ug iya kining gisulod ug giguyod niya ang babae pagawas sa comfort room. Matod niya nga gipugos ang biktima nga makighilawas kaniya apan may balibad ang biktima. Matod ni Kui, iya kining gigakos apan nag-away sila ug tungod kay basa pa ang hubo nga lawas sa biktima pulo sila nga tumba sa sahog nga simento ug iyang gituok ang liog niini. Nagtuo siya nga si Relativo na lipong lang. Ang autopsy report nagpakita nga ang hinungdan sa kamatayon mao ang asphyxia by manual strangulation. Base sa medical term, ang asphyxia by manual strangulation usa ka matang sa asphyxial death diin ang sadan naggamit sa iyang kamot sa pagtuok ug pagkumpres sa tubangan ug kilid sa liog. Dugang ni Kui nga nikuha siya og butane burner ug gisuwayan pagsunog ang babay pinaagi sa pagsunog sa buhok niini. Plano unta ni Kui sunugon unta ang foam para kun moaso makabantay na ang silingan. Inigsulod nila makaingon nga si Charina nakuyapan tungod sa aso ug matabunan ang iyang gibuhat. Giangkon ni Kui nga nakonsensya siya sa iyang gibuhat hinungdan nga miangkon sa krimen. Si Cañete nagkanayon nga kasong murder ang ipasaka batok kang Kui karong Miyerkules, Agosto 7. Laing kaso sa paglapas sa Republic Act 10591 ang gipasaka batok sa suspek human nakuhaan og kalibre 45 nga pistola gikan kaniya dihang nasikop sa barangay Sambagdos, Dakbayan sa Sugbo. Dugang ni Cañete nagpaabot pa sila sa resulta sa forensic examination aron masuta kung gilugos ba ang biktima. Gihimakak ni Kui ang paglugos sa babay. Si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia niadto kagapon sa Cebu City Police Office aron susihon ang suspek. Gidaig ni Garcia ang CCPO sa paspas nga pagsulbad sa krimen. Giangkon ni Garcia nga makaalarma ang nahitabo sa Bulacau. Hinyos kini nga krimen og alang kaniya walay lugar sa Dakbayan sa Sugbo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Brigada!